It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Magising sa umaga di walang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang Assalamualaikum. Mga anta mga bahay, susudan nilat ang namay mo kutsara di abi. Sa may kutsara ka niya. Nagputang mo kuan sa kamot. Naban. Ang tanilat ang baboy itong sudan og kuan kalinyo. Atay batikon. Diyan na mis karinderya mga bahay. Magkapalong. Ha? Ang cellphone ba? Marag mapalong. Bambo. Bambo mo. Jambo. Ang ka. Mama na may pasok mo, Jul. Diyan namin dire luto sa taron. Bambo ma. Ang bambo. May po yung kauna na. Kaya mag-dito ang ganun. Wala ko. Nagsasawan ta kada lang. Ha? Sasawan din na. Malasa naman ako. Ganun kay kulot ang buhok. Kulot lagi. Natag Baboy. Ambok.
Lagyan mo dadang spices bok. Manta? O, wa man gani paingon diri. Ito na. Ngayon mo ito dada, eh. Ano ko ba ito ko? Dito sa mga oras. Oh, ma'am. Guna. Alam, ito mo balik. Uy. Ha? Kapitso ta. Hindi. Magdakay ka. Ay, sabag. Oh, mandada papa ni mo. Ma'am, pasan ta ato sa eskwelahan. Kalit ka lang. Mahala na plito eh. 15 na. Nya, gikan dito tama paingon diri 120. Mugi na yun ka. 50 man ka to, diba? Ha? Diba, ningon maka 150 ang bayad. 150. Ningon naman ang lalaki nga 120. Ngayon pa yung... Di, nag-ingon ako pila man 150. Siya dili. 120 ah. Tulo ka naman kanunday ha. Ano matubing? Umpra mo? Beng! Asa man na? Kay? Kay nga naman? Ha? National ID? Unsay requirements? Mga bata ba, sinubi lagi siguro na akong investiture. Tama naman sa pulis. Ala, nindot no. Ikaw ka pagwata. Pwede ra ka ta. Wa man ko'y birth certificate. Ila? Nako ba? ID na kay ID dia. Na. O, ID na. Nandagko, mga bata. Luto. O, ID. Girl. Luto pa man ko dugay pa na taas linya. Ay, mingaw man dia. Kuwan pa man, schedule. Ah, pa Ikaw schedule. lagi nagkilaw. Ha? Nagkilaw ang sunod. Lain lami. Lain lami. Pag dali biguyo ka ng tito, ato Mirna. Oh. Oh. Tito mo na sila pa dong. Ano gasa? Pag dali ba? Muna ko ay kay mga ato pa ko. Dito na lang sa ID pala yun naman. Mugali. Dito kay shortcuts. Sabi ako. Lagaw na, man naman. Buyugan na lang paliyaw, be. Lakaw na, be. Dito ra inom. Bag. Donut. Katong donut. Sunod. Ah. Bok, ipadala ni Inday, Bok. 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 Basta bungula eh. Bok. Bok. Hala, Jesus Christ.
Grabe. Pritim, bungula ka istanan. Unbelievable. Wa juga kadungo. Wa kadung nako. Ay, kada siya. Ako tay padaan inday ba kay mabuling niya na diri. Isa na eh. Rap-rap kana tanan yan siranan. Dahar na da sila. Ang atos sa akin, ang gutok sa akin na. Ay, magluto mo jud unta na. Gutok sa akin, ako rin luto sa akin. Luto na. Sudlanan oy. Ang tuwa na lang sudlanan napit. Ano lang bro? Mahal kay diha banbo. Magtalo. Piti banta sa linya. Tulo 85. Kay dili oy. Dili oy 100 plus. 100 plus magud ang tulo sa gani mo 85 oy. Mahal magudron day. Mahal na gani. Kaysa Mahal na kay sudlanan. ano ba tag 30 naman. Di sa Ubes 29. Sa La Nueva 26. 26 sa La Nueva kay katong 5 ka buok 120 man. 5 ka buok 120. Magsugod na kog luto mga bay ay. Ayaw. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang